Iya sa Ginoo ang tibok kalibutan, ug ang tanan nga anaa nini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo nini. Ipaylo na niya kini ibabaw sa katubigan, ug gipasukat ilalom sa kadagatan. Kinsay makatungas sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Siya nga maayog binuhatan ug putlik hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios Dios ug dili manumpagbaka. Panalanginan siya sa Ginoo, ug ilhon siya nga dilisad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon nini ang katawhan nga modangop sa Dios ug mosimba sa Dios ni Hacho.